Patay ang 65 anyos nga si Teresita Ababan samtang padayon nga giobserbahan sa SPMC ang kahimtang sa igsuon niini nga si Anita Ababan, 73 anyos. Human masunog ang ilang gipuy-an nga prayer house sa Aurora Street, Barangay 33-D, Davao City, pasado alas 4 Biyernes sa kaadlawon, Nobyembre 7. Paspas nga mikanit ang kalayo sa balay nga sagad gama sa kahoy ang materyales. Natrap ang mga biktima. Respondihan ni noon dayon sa mga bombero ug fire volunteers ang sunog. Bana-bana sa Bureau of Fire Protection, 350,000 pesos ang danyos. Wala pa matino sa BFP ang sinugdanan sa kalayo. Nadokumento sa DNR 12, Community Environment and Natural Resources Office Matalam, ang courtship ug mating behavior sa mga dagkong kwaknit o kabug ato sa semestral monitoring activity sukad nitong Martes, Nobyembre 4 hangtod kagahapon, Nobyembre 6, 2025 sa Arakan, Cotabato. Nasayran ato sa monitoring kapin 6,000 ka large flying foxes kun kabug ang ana sa 56 ka punuan sa kahoy sa lugar. Na-record sa Sendro Matalam ang distinct courtship pattern sa mga lalaking kwaknit apil na ang leaking sa genital area sa babaeng kwaknit, usa ka behavior usahay musangko sa aggressive rejection. Sumala sa pagtuon ni Hengjan et al. 2017 ang mating production cycle sa P. vampirus, impluwensya sa seasonal o geographical factors nga dunay peak mating nga gilauman sa Nobyembre ug January nga obserbasyon sa Cotabato. Dakong tabang ang kwaknit sa forest regeneration ug biodiversity. Apan ang ilang ubos nga rate sa pagpanganak nga kasagaran nagmugna ug usara ka anak matag tuig. Nagpasabot sa panginahanglan sa padayon nga pagpanalipod sa ilang mga habitats aron masiguro ang kaluwasan sa duha ka species ug ang ecological balance nga ilang gisuportahan. Samtang gitunulan og fuel assistance sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kon BFAR, pinagi sa Regional Fisheries Training and Fisher Folks Coordination Division o Fisher Folk Coordination Unit ang mga mananagat sa Digo City ato sa Fuel Assistance to Fisher Folk Project sa Barangay Aplaya Gymnasium kagahapon, Nobyembre 6. Nahingpit ang proyekto tungod sa koordinasyon sa lokal nga gobyerno pinagi sa Office of the City Agriculturist sa pakig-alayon sa Office of the Provincial Agriculturist ug sa Universal Storefront Services Corporation. Subay sa record, 117 ka-registered fisher folk gikan sa Digo City ubos sa Registry System for Basic Sector in Agriculture ang nakadawat og fuel subsidies. 3,000 pesos nga fuel assistance ang nadawat matag usa sa mga benepisyaryo. Pinaagi sa Day Intervention Monitoring Card sa tinguha nga masuportahan ang ilang inadlaw-adlaw nga operasyon sa pagpanagat gamit ang ilang motorized nga bangka. Kahinumduman nga niadto Oktubre 16, 2025, 233 ka local farmers gikan sa Digo City ang nahatagan sab og fuel subsidies sa OPAG. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.